karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ug unya? Ay, kuyawa na ko nilo. Hey! Abi kog ambusyan ko tungod gid sa akong gate. Ha? Kisa man sila, uy. Kailan na nimo? Ay, naluoy lang ko gaw. Padaulong na ko siya, ha? Brad, dali. Morning ako igagaw. Tagihan sa apartment. Brian? Ikaw? Oh, Sophie? Ay, kailan mo, gaw? Barkada mi. Ayun, sago di ay. Uy, timing yun kay ni Brad. Barkada di mo. Unsa to? Nangita mo kapuyan? Ni kinsa, Brian? Akong misis. Ug may usabing anak babae. Oh, di ay pa. Ayun na nga nung kadlahon man mo mangita. Taas kay sugilanon, Sophie. Sultihan lang niya, tika. Oo niya, samahan Brad. Brian, tingnan mo, no? Brad. Ug salamat kini mo. Nagkatabang ka. Ay, natandog mo ko pa nagpamati ninyo ng istorya. May dapat yung mabatang gamay. Nga, saban, okay ka lang din sa apartment niya, gaw. Barkada mo. Nangiwan lang siya kaya mo. Manood na ta, Bri. Isod na ko ang auto. Isod na akong taxi, gaw. Maglisod na paggawas, oy. Diyan na lang na. Kadiyot, Bri, ha? Isod na ko ang auto. Nilo, ablihin ko sa gate, be. Ako na. Ako na, Sophie. Ako na. Okay na. Kang Sophie din ng apartment. Usa siya mga negosyo. Kaswerte niya. Di kamay na ko. Huwag tayo kamat kong si Ilona. Tusag kakapoy. Huwag ka stress na hitabo. Tanawag makauyon ka ba? Dali, sud. Kanindot ng apartment ni mo. Nya di ko makauyon. Pero, labi siguro dako nagrinta. O labi siguro, dili ko maka-afford. Unya rata magsulti pahin, ana, uy. Ikaw man, paniguroon ako nga maka-afford kag payad. Tanawa lang una ang palibot. Gwapo kayo, Sof. Bago ni human. Marag, nanimaho pang bintal. Magduha ka buwan na. Og may duha ka hapon nga moabang dito na pita. Pinay ang asawa. Pila may abang, Sof. Hinaot ka magkaabot ko. Ay, unya na kita magsulti, ana, uy. Pasuda na tos misis ni mo. Og ka mo na may baw. Ha? Mapahaway una ko. Mao ni ang yawi din eh. Ang pingil na ninyo, bay. Sige ha, aron magkapahaway mo. Kadiyot, Sophie. Basig pangayoan ko na mugda ko. Dili ko maka-afford. Ay, ugma na lagi ta magsulti, Bri. Katugo na kay ko. Sige, good morning. Fill out home, ha? Siguro ko mahal ko ni. Kadaogon ako si Ilona. Brian, di ta maka-afford, anak ko eh. Kamahal ka, ha? Apartment ko eh. Dali na lang. Ano magkapahuay ka? Kina? Ha? Inyong butang. Uy, samli na biya. Brian, Maigking ko niya. Kailalagi siya ni mo, no? Nag-ila-ilami. Sige, nasod na. Aron na, ikapahimutang ang bata. Kanindot ini. Class kayo. Karon ba lang tang adlaw din ni Bri? Aron ba lang may kaaptan ta ba? Diyan na inyong mga butang, ha? Doa ka bag. Nya, usa ka plastic nga may mga gamit sa bata ni. Makapahoy na gimog tarong, misis. Elona ako ngan. Og salamat nimo, sir. Sigo taon. Nilo na lang, oy. Kailan, Miss Brian? Kailan sa day sila sa ko'y gagaw? Ang tagiya ba ng apartment ba? Nya, nakasiguro ko, makahangyo mo sa banga din eh.
Pila na rinta sa matag door, Brad? Brato naman, 20,000. Oh, May nagsaad naman anang duha ka door dia. Kato napita dito. Kana dia. Ya, duha ka door, bakante man na. Nya, nakauna mo. 20,000? Brato na. Kinuo ko. Mangita taglain mo Brian. Mupahuway lang ta. Gikapoy kay ko. Mangita taog lain. Brad, dala mong bayad, oh. Wa man ka masulti nga. Wa pa may magabayad. Sorry, ha? Di lang sukli. Salamat sa pagtabang nimo. Ay, unsa gani, no? Unsa gani, Bray? Igagaw ko man na sope. Kung mo ko mo nga anhe mo din makita-kita kaya punta. Kaya usay, manawag rin na sope na ko kung magpakuha siya. O, dili mo gamit na ng iyang auto. Labinag, makainom. Mo ba? Sige ninyo, ha? Hayag naman. Mugrahin lang ko. Salamat yun kayo, ha? Danilo, dako kikagigatabang, Brad. Nakaagi sa may kalisura ako, misis. Ay, wa ko mo yun sa iyang amahan. Labi na, kinindot kay kong tingog. Wow, maglahi ato kagi, Brad. Mao ba? Sige, mugrahin ako, ha? Relax na mo diya. Kadali kay mahibawa ng panahon. Niya na ron doon na ko ang usa sa akong mga crush kani adto. Kung dili palang kwartahan si Edsel, ang amahan sa akong anak, si Brian gidunta ang akong tanihon. Pero gipili ko si Edsel. Galanti kayong tawhana. Labi na kay wa pa man ko niya makuha tuhi kayo na. Ihatag ang tanang butang nga magustuhan ko. Maabot lang sa iyang sapi. Pero dihang mabdus na ko. Hinahinay siyang nawa. Nakakita og lain. Gwapo gyapon si Brian. Pero sa uway namong sabot nga magkita, wa siya motungaw. Maudi ay kay minyo na. Og dihang nanawag ko sa iyang cell, ang iyang misis mo ay nakatupag. Nagpailag yun nga misis siya ni Brian. Og wa na kumutubay og pagkiksulti. Ay, kinapuhi. Usahay, mukalit lang og kalami. Ay, excited ko pagkakita ko ni Brian. Excited kaayo ko. Ug gusto kong klarohon ang hitsura og payhon sa iyang asawa. Kanindot sa mga apartment. Kung magbahay na unya, Mr. Brian, gusto kong sundon ang design ining apartment ka. Nagdam ko naman hinuon ko Ug nawa nga kong kahadlok akong gipati. Kumikan sa kibuhat ni Mama. Unsa na kay nahitaburan sa amo. Unsa na ka si Papa, si Ate. Sila ra gid ang nawilihan ako. Si Mama naglakot ko. Nasuko ko niya. Nasilag ko. Mayong buntag, ma'am. Mayong buntag, Sab. Yun na taga dinhi ka? Nakasud man ka sa gate? Doon naman may tagsa-tagsa ka mga yawi, oy. Baka mong nagpuyo din, ma'am. Ayaw pag ma'am, uy. Dili ko angayan, ana. Ilona na lang. Ay, Ilona. Ako sab si Enrica. Tawag lang kong Rika. Maayo kay may amiga na ko. Pero di may magdugay din og puyo, Rika. Kay mahal kaayo og renta. Di maka-afford ang akong bana. Gwapo, manggod ning apartment ni Ma'am Sophie, oy. Class kaayo. Sophie ang pangalan sa tag-iya ining apartment? Negosyante kayo na si Ma'am. Daghan na siya negosyo. Okay. Nindutan, no? Enrica? Ay, Ma'am! Naana, Ma'am! Excuse, Mika. Sige. Sophie ang ngan sa tag-iya. Negosyante di ay. Kanindot niya. Ito na si Rika. O gitudlog ko niya. Maunay tag-iya. Ka-sexy. Nag-shorts lang. Mubo kayo ang shorts. Siyempre, unsa ko yung shorts, mubo cute. May waves yan ako. Mayo di ayog patasan. Ilona? Bri. Kaya kugain ka na. Gibiyaan ang bata. Giganahan ko ni Bangon. Excited ko mo tanaw sa palibot ining apartment. Nindot kaayo, Bri, no? Oo Dili basta-basta pagkabuhat ini.
Pohon kung may igot na tang tinikom. Sundo na to ang design ini ha, Brian. Today, Lun, ang atong kwarta, nadani mo? Ha? Igo-igo na gitong natigom na to, di ba? Nadaba ni mo? Brian, musulti lang ko nimo. Nadaan ako ang kwarta 7,000 ra. Unsa? Nga naman. Dako ba itong kapepusan ko nimo, dili ba? Wa ko musulti nimo kay ingon man si mama nga dili kasultihan. Si ate ra ang nahibaw, Bri. Nga matagbuhan, mangayo si mama na kog 3,500. Kada buwan cute. Og nihatag ko kay masukuman. Iluna, nagtuo kong manatigom ka na. Unsa man na 7,000? Bri, pasaylo ako. Nihatag kong mama aron dili maghasol si mama nato. Pero nasayop lang di ay ko. Sorry, Brian. Nasuko ka. Sorry na. Wa na magha. Usa pa may mahimo ko. Muhatag patag usa ka sa kong bugas patagbuan. Nangayo pa siglain. Wasap kay nakusultihi si Papa kay di man niya pasultihan. Kay kasabaan man gid siyang Papa. Gitunto man ako ninyo. Brian. Kung pangayo ang tarong bayad sa atong pag-ista din magkasapar ka ng 7,000. Mangita lang taglain. Paras ka itong gipuyan to sa una ko. Sige lang, gusto, mato ko sa ilang ng Remy. Kung why nagpuyo sa gipuyan na to, mubalik na dito, Brian. Way kapuslan ang mabalik na dito. Kaya natultulan na to nila. Way kapuslan na ni Luna. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!